Samtang sa pikas bahin na gituhang upat na kaadlaw nga patayng lawas. Napalganis may barangay Bulacau Dakbayan Talisay mga katropa. Ato ni Siron pinagi sa report ni katropang Benji Talisik. XFM Report. Yes, katropang Benji. Gidudahang upat na kaadlaw nga namatay kining nawalgang patayng lawas dito sa Southgate Bridge Belia, Barangay Bulacau, Talisay City, Cebu. Nadiskubre ang patayng lawas sa biktima sa alas 9 na karong buntag lang, Hulyo 8, 2026. Ang biktima nilan nga si Francesca Martinez Capubras, 60 anyos, o bulopyo usab sa nasgutang lugar. Ang Talisay City Police Station nagdawat og tawag kada Sabah sa patayng lawas nga napalgan sulod. Sige boy ang balay nini. Pag-abot sa mga pulis, ang panimay sa mga biktima nakakadina mo ang ilan kining gitanggal. Pag-abot sa balay dito sugat ang di may nga baho sa maog sud sa panimay. Ang lawas sa biktima ana sa state of decomposition kundi ang gidudahan nga upat na kaadlaw kining patay. Ang mga sakop sa Scene of Crime Operatives Consoco mo ini proseso sa crime scene sa posibleng dunay makuha nga ebidensya sa posibleng pagtumbok sa hinundan sa kamatayon nini. Samtang si Bulacau Barangay Captain na Banjo Bastillas nga nahinabi sa XFM Cebu Butyag nga ang kini maong nga biktima giingong nga dunay kuyog nga dunay problema sa pangisip nga giingong nga mo sinaligan sa biktima apan magsige kining lakaw-lakaw mao nga wala kabantay sa pagkamatay sa maog nga biktima sa kasamtangan. Ana una karong gibuta patayng lawas sa biktima diya sa St. Francis Funeral Homes sa Dakbayan Talisay. Mga balita nga nahipos sa Talisay Police Station. Katropa sa gihapon ang magkalimot sa paghaplas ganun sa Santoon Herbal Oil. Magatabag kayo nila binagatundo ng mga pamaos kalawasan. Hinimo sa Yastohal Incorporated mapalit sa parmasyag botika sa inyong lugar. Alang sa nagyaw sa Pilipino para sa Pilipinas inyong katropa, Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.